Mga kapuso, this morning sayro na to ang storya sa usa ka single mom kung asa iyaga yung gipakita nga walay makapugong aron makabot ang imong pangandoy bisan pa man sa kalisod sa kinabuhi. Aron isaysay kana ato makauban si Ma'am Sincere May Balili gikan Kitaw-Taw, Bukidnon. Ma'am May, mayong buntag and welcome dinhi sa At Home with Jamay Regional TV. Kamusta mo diha sa Kitaw-Taw, Bukidnon? Malipayon kaayo, sir. Sobra. Sigurado ko nga abot langit pagayon ang imuhang kalipay, Ma'am May, tungod sa imuhang kadaugan. Pero ma'am, atong isgutan no, kaning pag-viral nimo og imuhang partner sa social media kung asa daghan ang napasana all. Unsa ba ang storya ni ini? Kuan, sir, sa pagkabalo namo nga ang graduation namo is kanang August 5. And then, nagtuo ko nga makanaog siya ana pero na-extend ang iyahang biyahe. Unya, naguol ko, sir, kay naghandom ko nga kami duha ang mag-uban sa graduation nako kay kanang kabalo ko nga success nako na sa pag-graduate pero kauban man siya nako ana tungod kay siya man ang nagsuporta nako sa akong pag-eskwela. Unya, wala ko nagdahom nga ang iyang orasan didto sa Davao alas 8. Unya, iyang gihangyo ang iyang kauban nga sila untay mudagan sa alas 6 sa buntag. So wala niya nahangyo kay naulaw siya hangyo sa driver mo tong napugo siya nga alas 8 sila mo biyahe. Nahuman ang among graduation is 11 kapin niya, wala pa gyud siya. Moto nga nag-decide ko sa akong kaugalingon nga kanang dili na ko hubuon ang akong tuga after nako nga magpaso then madawat akong award, dili na ko hubuon akong tuga then ni tabo ko dito sa kalsada sa kanang eskwelahan namo Atbang ug ako gid siyang gipara, sir, nga magpa-picture gyud mi duha. Wow, grabe gid ang effort nga imuhang gihimo, Ma'am May, no, para ma-achieve lang ang inyuhang graduation couple photo. Pero ma'am, unsa day ka importante alang kanimo nga malakip si Sir Dondon sa imuhang kadaugan? Importante kaayo, sir, kay kanang sukad manggod ato nga kaundangon ko sa eskwela, sir, ba kay nag-ila manggod ni anak niya is third year na ko unya. Kaundangon ako, sir, kay solo parent man ko, single mom man ko unya. Ako rin nagpa-eskwela sa akong kaugalingon. Kaundangon na unta ko, sir, pero wala man ko magdahom nga tagaan day ko sa Ginoo partner nga mo'y mo suporta sa ako. Wala jud ko nagdahom, sir, nga moabot siya sa akong kinabuhi. Pero ma'am, a little background, no, paunsa ba mo nagkaila ni Sir Dondon? Nang-apply ko og trabaho diya sa Cagayan de Oro City pero ang nakabati lang is on call man siya, so murag dili gid siya pwede. Niadto ko sa Agora Terminal kay kanang didto ko manakayan og bus. Unya karon ang aircon nga bus na naglarga na akong gigukod, niingon ko nga sa konduktor nga kuya sakay ko, unya pilay plite niya, niingon man ang konduktor nga anang 70 ata tong plite ko, ay mahala oy mo utong wala ko ni sakay sa aircon, dito ko nakasakay sa dili aircon kung si Dondon nag-on board mo to, naglingkod ko sa lingkuranan niya, isa ako raman isa. Then mo rin to, nilingkod siya ag-apil, nag-chika mi, ahad ako muna og ging ana. And then, kanang mura bitaw, kanang kalit ang panghitabo, sir, baka ako manggo, dili manggo kanang tipo ko nga babae, nga kana bitaw, pag naay mga number, di ko manghatag jud, sir, di jud ko maghatag, kaya ang akong kadlukan sa kaugalingon, sa mata paghisgot ag binata, makaingon ko nga kanang wala na lugar siguro kay kanang nanakoy anak basin wala na koy katuning anak kay ma-question din daghan na story mo ni nasusunaw na pero kato nga time, sir, kay nahatag jud nako ang akong number sa iyaha unya naa may dalan diha sa pagawas na padulong diri sa pagawas na sa Cagayan sa diversion road kanang naay dagat sa kilid nya kato nga time kay kanang kuan na sa, sir, ba kanang wala na init so tsada kay tan-awon ang dagat. Unya ningon man siya kalit nga tsadaha diri oy nya siya pud wa pa pud ka kanang katambay dito diningon pud ko siya nga bitaw no tsada siguro magtambay diri ba nga nakay partner mag holding hands mo nya kana nga time, sir, amo kamot nag holding hands. Ambot og ngano then mo rin to, sir, nga akong number nahatag man ako sa iya din. Pagbaba na ko sa alai, wala na din siya, sir, nga basin mag-text siya na wala lang pero nag-text siya sa kuha, sir, ana pila ka adlaw si mana dayon nanguyab siya nako. Nakita man ako nga seryoso siya sa kuha mo tong nigo ko. Inko nga kung seryoso ka sa kuha,
okay, amo to na Malaysia sir, hantod nga nag-ipon mi, hantod nga naabot mi nga ani nga kahimtang sir. Grabe, murag ala teleserye o palabas sa sine giday ang inyuhang love story, ma'am ha. Sana all good. Pero Ma'am May, aduna ka ba tambag no alang sa atong mga kapuso nga nagtan-aw sa atong programa karon, sama na pod sa katong mga anaa sa relasyon, unsa ba imong mastorya ngadto kanila? Akong ikatambag no kung isa man ka nga nag-single mom karon kay dili man tanang relasyon perfecto moabot man gid sa panagbulag sa katupong manag-partner na matiayon na. Kung adunay opportunity nga isa sa inyong partner nga gustong mo eskwela, gustong mo lampos, ayaw ninyo ihikaw ang opportunity kay talagsaon ra kaayo sa atoa karon na magtinabangay sa para muangat. Love is in the air and in the bus pod. Bitaw oy, dagan kayong salamat Ma'am May sa imong oras nga gihatag ug sa pag-share sa inyong storya dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Congratulations once again ug amping mo diha sa inyong lugar. Mga kapuso, relax lang mo diha kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.